Mabungahong kagabhion mga igsoon this evening before I start ako lang mong pangumustahon kumusta mo diha ako kanunay nag-ampo nga naagid mo sa mayong kahimtang mayong panglawas gitagbo sa Ginoo yung panginahanglan. And this evening igsoon one of our follower na to igsoon nga gusto siya nag-request siya na ako reaction video about atong nag-viral bitaw nga about atong small business, you know what I mean, small business unya para pantawid kuno ba sa para matustusan ang pangangailangan. Ang purpose is for education. So ako na ko ang punto na igsoon is ang gipaabot niya is ang mga anak nila gusto siya nga makahuman og eskwela. Siguro naglisod ang kinabuhi mao nang okay lang nga mamaligya o ginagmay ang small business ba. So unsay akong reaction. So ako mo share jud ko kanang igsoon nga man kay pwede ko musulti. Mo share lang ko sa akong reaction. Actually na ko yung mga friend nga mga priest and then mga CFD and daghang kay kog mga higala nga mga dagkong tao nga mga Catholic and I respect all of them. And then nakakuha lang og pansin ako kaning komento is about ana. Ako magurigsoon kabalo mo sa kong life, usa ko sa biktima sa illegal nga droga. And then tungod sa illegal nga droga, naguba ako ang edukasyon and graduating student unta ko sa criminology and due to drug overdose wa ko kahuman og eskwela igsoon. Pansalamat sa Ginoo kay gi-rescue ko ni Lord from the darkness. Niya akong gidala sa iyang marvelous light ug karon gigamit ko niya kasagaran sa mga adik-adik sad mga parihan ako kinabuhi grasya sa Ginoo ang tanan. Speaking of my reaction igsoon, akong reaction is kuan siya ang intention sa mensahe is na siya medyo maayo siya no kay ngano man para sa survival, para matagbo ang panginahanglan sa mga anak niya makaeskwela, no? So, kung imo siyang pamalandungan, maayos siya kay ang intention for good, no? So, siguro ba, ang importante, di lang mo gamit basta nalay small business. So, ang naninda, di mo gamit, no? Nailan siya small business ba nga para matagbo ang panginahanglan sa ihang mga anak, sa school or sa mga allowance or tuition fee something no. So ang main purpose is for survival or to provide the needs of their children. Pero ang negative effect or impact igsoon is how about the users or sa mga consumers or sa mga namalit og shabu, no? Kay kabalo na ba yata nga makadaot na siya, no? Nay mga nadakpan ako kabalo na mo igsoon nga sige kog sulod og prisuhan lain-laing prisuhan niya. Naay madakpan nga kaso rape inig-interview na ako pungutan-on ako ngano man ni unsa man ka nasubraan ko pastor na drug overdose niya sa diyang nakasuyop daw siya nakagamit siya gisabayan pa jud niya inom no hubog-hubog ko pero nagtama sad ko pastor mao na hinungdan nga nabuhat na ko ni pastor no pasensya na kay mo sir pasensya na kay mo kay ako ning nahimo kay nakasuyop ko nay namusil nakasuyop daghan kay mga crimes nga na committed and tungod siya kay under the influence of illegal drugs. So mamaligya og ginagmay pero adto po na padulong sa mga namalit og dako siyag epekto sa mga namalit, no? Posible maguba ang mabungkag kinabuhi sa nipalit nawa. Ako igsoon kita diri natay grasya sa Ginoo, to God be all the glory, natay 245,000 followers, okay? And then daghan followers na to igsoon nga moduol nako mga inahan ginikanan about ana nga pastor please pray, brother please pray for our family, for my husband nga grabe na ka-addict di na makontrol unya tagilid kay mi sa financial kay ang para bugas para sa allowance sa among anak wala na kay adto na niya sa droga unya mo trabaho siya gamay lang iyang i-remit sa sweldo kay gilibre na suyop iyang mga barkada so ana bitaw so mao ni pastor mao na naka-decide kung ning biya sa kumbana something ana daghang pamilya nga nabungkag daghang relasyon nga naguba daghang mga anak nagkatibulaag no nagkabulag-bulag tungod sa illegal nga droga, no? Actually majority gid sa mga prisuhan nga kung nasulod illegal nga droga. So na siya effect nga negatibo. So do we think
it is the will of God nga ato ni siyang let's say i-promote or something i-promote or i-encourage ang uban to do small business like this. I don't think so. No, ako I respect all religion, and of course I respect all preachers, no. But regarding ani nga butang, sama sa akong giingon nga usa ko ka biktima sa illegal nga drugong nabungkag ang ako ang pangandoy nga mahimong one of the police officer tungod ani mga igsoon, graduating student. Daghan mo duol na ko, sayangan nimo brad, sayangan nimo, kamao ka na kay potential. Even mga instructor na ko before, balik ano dito. Pero salamat sa Ginoo kay gitagaan ko higayon niya. Pero mao lagi na basta maghisgot og illegal nga droga, kuan ko mo tisok yun na ako sa akong kasing-kasing tungod kay na ako ngit-ngit nga kasinatian na no. So di maayong kasinatian og tungod sa illegal nga droga prangkahan ta mo, di namatay ang akong mama kay na heart enlargement kay once ma-influence nako, ma-under the influence of illegal drugs, magsige kog panghagis, ako siyang tunguhon, balikason, bundakan ako og mga butang, pangbuk-on ako ang mga ini, even appliances sa balay na mo nya akong tunglohon akong mama hantod na drug hantod na kuan siya na what is that heart enlargement unya hantod na matay siya. But salamat sa Ginoo kato ni pahulay akong mama igsoon, nabag-o na ko, alagad ako sa Ginoo. So mao lagi na no. So I firmly disagree about ana nga sa kuha lang no, kay each one of us are entitled with our own opinion. So sa kuha lang di siya maayo nga naman siguro magkahuman atong anak og eskwela. But how about the victim, ang mga namalit? Daghan karon nga wa kahuman og eskwela tungod sa illegal nga droga. Ako igsoon ako'y barkada. Ning tan-aw na siya siguro ron kay follower na to. Ako'y barkada nga duha sila. Wa sila kahuman og eskwela ana nga certain school mga igsoon. Nga naman hinighatag sa ilang mama ug papa og allowance, di sila molaw sa eskwelahan. Magdapok sila sa usa ka lugar niya. Ang katong ilang allowance for the whole week ikumpra nila og shabu, magsinuyupay sila ayo, ang uban i-rolling nila, no? Nga na ang kadaot sa illegal nga droga. For me personally, wala man siguro sa kwa lang no. Mo desire nga mo palit kung way na maligya, no? Again, dakong posibilidad nga walay mo palit kung walay na maligya. So mao na igsoon ako ang short reaction and opinion about ana no. Igsoon paminaw mo atong lawas templo sa Espiritu Santo. Balaan kini. Ingon si Pablo gipalita sa mahal nga bili. Kinabuhi ni Kristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo gibayad nato. Last line ingon si Pablo, busa himayaa ang Dios sa inyong lawas. Now, do we think ma-honor, mag-glorify si Lord sa tong lawas kung mo gamit ta og illegal nga droga o sa kagamayng pagpahinumdom? Ampo amping abante. To God be all the glory. God bless.